Hello sa inyong tanan, ug welcome back sa channel. Para sa mga bag-o pa lang ni tune in, ayaw kalimti ang pag-subscribe ug ipindot ka ng notification bell para dili ninyo ma-miss ang atong sunod nga adventure sa kagabhiyon. Shout out sa ato amigo na si Aljon Camota Ibonya, ang akong bayaw na si Jomar Navarro, ug ang akong pinsan na pinakagwapa desperada vlogger sa Pamplona na si Iris Sidigo Ibanez na nagpadayon og suporta sa ato channel. Karong gabii, mibalik ta sa usa sa mga sikat nga dapit sa Dumaguete, ang Dumaguete Boulevard sa Cagabion. Makita ninyo, lahi gyud ang ambiyanse pagkahuman sa pagsalop sa adlaw. Makita gihapon ninyo ang daghang tawo nga naglingaw-lingaw. Naay mga mag-uyab nga naglakaw-lakaw sa gabii, mga pamilya nga nag-enjoy sa bugnaw nga hangin, ug mga managhigala nga nag-istambay lang, nagsinati sa relax nga vibe. Mamatikdan ninyo kung giunsa pagmugna sa mga suga gikan sa pier ug sa palibot nga mga edipisyo ug nindot kaayong background. Lahi ra gyud nga perspektibo kumpara sa adlaw, ug sa tinuoray lang parehas ra kakaanyag. Bisan sa gabii, ang boulevard nagpabilin nga sentro sa panagtapok. Makita ninyo ang mga lokal ug mga turista tanan nag-enjoy sa bugnaw nga hangin sa gabii ug sa nindot nga palibot. Unta na enjoy ninyo kining gamay nga pasilip sa Dumaguete Boulevard sa gabii uban nako. Ipahibalo ko sa comments sa ubos kung unsa ang inyong pinakaganahan sa night cityscapes o kung naay mo'y paborito nga night spots diri sa Dumaguete. I-thumbs up kining video kung na-enjoy ninyo ang night vibes. I-share sa bisan kinsa nga ganahan o gabii nga paglakaw-lakaw ug magkita ta sa sunod. Maayong gabi!